Polka Boys, kini nga dula karon nga puna flip trip sa hapon. Alingog-ngog. Sangagay! Karon nga battle sangagay gikan sa president o vice president sa Boys and Clan. Ani ana makita ninyo. Yo! Yo! Flip trip alingog-ngog. Balik! Sa kwang to. Si Vanlo from Boys and Clan. Vice President pa siya! Vice President! Vice President. O usa sa akong wala nga kamot, wailay ng President Boysen. Tuskoy. Tuskoy! Ay, wala kay kwarta! Gusto pag tuskoy ni mo! Tuskoy. Hari! Patay na! Yo, sa'yo una! Wala! 90 seconds, Boysen. Sagay! Yo! Kani! Musukol na kani na kamo ilaog master! Kusog na kay kamo lulo! Di ka kabalo mo, Jer! Og ako ang mga tira, mura og pison og bulldozer! Ang imong ulong, mura yung yagyang flying saucer! Og sir! Ako kasukas ka? Puro sa kabukog, walay unod! Kusog yung kay kamo lulo! Di ka malumukiyod! Ang ina mo po yan! Hello yan. Og si Vanlo, represent Combal Vanlo. Represent Combal, marksman, sa ngipon, yellow. Og ang lawas, macho. Macho, katong wala pa nauso ang tao. Mao nga yung kumpiyansa Vanlo, kay mong idoy, dako pa ang langsa nga numero 1. Dili ka kabalo mo kiyon sa imong mga uyab wala pa napaluhod, ikaw ra napaluhod. Gago ka ha? Time. 90 seconds ka Vanlo. Yeng mo! I will tell you. Hindi ka mag-ingeng. Ikaw, dili ka human being. ikaw na ang master. Oh, noon, tibay naman ka muna like Jer. Pero si Koy, dili na muna anak. Anak na, gikan sa kong pahak. You are not a master. You are a motherfucker. Nagtuo kag under na kaya ko nimo. Fuck you. Magsalig ra ka sa kuwang tuntuan ka no. Dili mo kaya nga kuha nga abilidad. Ikaw, ang tawag nimo sa imong anak, Dad. Baligtad. Dili ka taga syudad. Kabalo taga-asa siya, prosperidad. Time. Dalawang banat ka Boysen. Yo! I'm not a human being but I can rap with a beat. Ikaw, mura kag naog, holy shit! Og dili ko nimo appeal this, so you better give up. And I don't like your fucking face, so shut the fuck up! Lupit mo! Og taga-prosperidad ko, ikaw, unsaon na lang ni! Taga Montevista pero ang hometown Kamansi! Og ayaw na pre, kay wala na yung kaya. Ang imuhang tutoy, upat na kabuok, duas tubangan, ang duhaan na sa idoy niya. Pero di nito tutoy, itlog to siya. Mao kay mong pangatawa, kay gani siya, ilubong na nako ni Diria sa Burokot sa Montevista, tanawa dun mong naong. Gitira pa ni mo ako ang asawa. Ikaw, kinsa. Bisag sumuta kang mami antiga. Bisag mga tila ka sa ako ang baranga, dili mo masagangon, ating-ating ang istorya. Mga ngaya kumpiyansa. Sige, time na. Time. Dalawang banat ka Vanlo. Yo, pastilan! Ilubong ko ni mo dire, unsa ninyo pataan? Sagbot kay kag naong mura naglasang. Tusukon ko na sa kong mga lansang. Tipay kay ka magdala-dala rhyme. Katoy mo mga English, ako ang magaytong line. Nanimahong pagod. Hili kayo ni si
Poison magsundog-sundog. Trapper na sila. Okay, niagi na ang sakyanan nga aksyon. Pagka man na ng battlefield di ka sa kuha, may pagka ikaw mo bakasyon. Oh, tibay kayo ka. Pero imong naong murag baka. Perteng sa buta, makawala sa linya. Mas gwapo pa akong papa si Muha. Last banat. Boying. 20 seconds. Yo! Ay ko katika. Kaya ang imong uyab sa una, miagi na. Kinsa man. Kaila ka? Kinsa man. Video dito napita. Di ba makita nyo ni mo kung kinsa? Nagdalag lang sang nagpaila dun ang nga dili gwapo. Dili ka rapper. Dapat panday ka. Idol ni mo, Mando. Oy, kagaw. Gwapo pa imong papa. Dili na halos kalakaw itungod sa iyang rayuma. Gusto ang mga ribat nga istorya? Pwes ka ni paminawa. Kaya kung maninood ko, dili ta ka tinunood kay maluoy ko sa imuha. Og time na. Yo. Last banat yung Van Low. Ayaw palabig saba kay nagmeeting sila Sir Pasa. Si Mando dito tigpanday, haud lang to siya mumasa. Akong papa girayuma, okay lang. Ikaw muraog. Akat daw ni lagi, dili to ako. Ang pangalan niya ako. Ana siya sa kuha, si Boysin lang ako. Ingo ba siya, di na ako yung tinudon. Kay maluoy na siya sa kuha. Ingnan lang dyan, nga mas maayo pa ko si Mua. Nangagit sa kalit. Nangagit sa kalit ang imong kamera na spot. Hagiton pa niya ang maayo sa on the spot. But I really like you. Poison! Fuck you ni mo. Di ko naman kaya sa mag-practice bisan magbuntag. Time. Yo! Apil ka ron. Lip trip magingay. Left trip magingay.